Job Kapitulo 37. Ang bagyo nakapakusog sa pitik sa akong kasing-kasing, pamati kamong tanan sa tingog sa Dios, sa dalubdog nga gikan sa iyang baba. Gipakilab niya ang kilat tadlas sa langit, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Unya mabati ang dinahunog sa iyang tingog, ang makalilisang nga dahunog sa dalubdog, samtang nagpangidlap ang kilat. Sa pagbuot sa Dios mahitabo ang kahibulongang mga butang, katingalahang mga butang nga dili nato matukib. Giingnan niya ang niebe. Pangahulog kamo sa yuta, ug nagpadala siyag nagpungasi nga ulan, gipahunong niya ang mga tawo sa ilang trabaho, siya'y nagbuhat kanila busa gipakita niya sila sa iyang buhat, ang mga ihalas nga mananap manago sa ilang mga taguanan ug mopuyo didto. Gikan sa habagatan ng unos, ug ang nagpamaak nga katugnaw gikan sa amihanan, mobagtok ang tubig pinaagi sa gininhawa sa Dios, ug mahimo kining yelo, pabug-aton niya ang panganod og gikan ini mo kilab ang kilat. Unya maglibot-libot kini sa tanang dapit sa kalibutan, aron pagtuman sa kabubut-on sa Dios, magpaulan ang Dios aron pagbisibis sa yuta, o pagsilot sa mga tawo, o pagpadayag sa iyang kahimuot, o Job, paminaw og pamalandong makadiyot. Hunahuna pag-ayo ang kahibulongang mga butang nga gibuhat sa Dios, nasayod ka ba unsaon sa Dios pagdumala kanila, ug pagpakilat diha sa mga panganod, nasayod ka bagyon sa paglutaw sa panganod, buhat kini sa kahibulongang gahom sa Dios. Job, dili ka makatugkad ni ini, igo lamang ikaw mag-antos sa kainit, kon kuso-kusoon na sa habagat ang yuta, makatabang ka ba sa Dios paghikyad sa langit, ug pagpagahin ini ingon sa gipasinawng asiro, tudloy kami unsay among isulti sa Dios. Kay wala kami ikasulti kanya, dili ko hangyoon ang Dios nga makigsulti ako kanya, nganong hatagan ko man siyag higayon paglaglag kanako. Karon sulaw kaayo ang kahayag sa langit, ug dili kita makatutok ni ini, sa dihang mahinlo ang langit tungod sa hangin. Gikan sa amihanan mugula ang bulawanong danag, nga nagpadayag sa himaya sa gamhanan nga Dios. Gamhanan kaayo ang Dios busa dili kita makaduol kanya, matarong siya ug walay pinalabi sa mga tawo, busa gikahadlokan siya sa tanan, ug dili niya tagdon kadtong nagpakamaalamon.